Lagay to pastor na nagsulting maayo dito ato. Pagyamiran pa ng mga Katoliko diya. Mas maayo pa tong mga pastor kay. Salamat ninyo maayong pastor kay ngano man ingon man Ginoo ang uban gibuhat kong mga pastor manghihilot og mananambal. Ang mga pare ibadlong. So wala gihimo ang mga pare. Wala eh. Ang ilang giangkon ng banggod gibuhat sa Dios si Pablo nga mahimong pare. Nga kinsa nagpatay ni Pablo. Ang Dios ang Ginoo may nagbuhat niya. Mo si Kristo ang tinuod nga pangulong pare. Gihalad siyang kaugalingong kinabuhi. Ang pare nagalalalan magbutang pian. Madlok mangani mamatay. Hello mga igsoon, welcome sa Espiritu Hanong Gasa. O ang atong paghisgutan karon no. May tungod kini sa limba na yung mga Bible ron nga mga ula na Oh, para itong yatag sa una ni Father Prince ng itom na Bible. Mga reflection naman to. Wala naman pa dron. Naari, naglibog ko to. Na po yung mga ang protestant na ako na Bible po nga atong original dyan. Dili naman na. Kanang naa sa Bible, nasulod naman na ito. Napareha naman content. Ang original yun. Pagpaubos, sigugma ang Diyos. Tibok mong kasing-kasing kung nagkadlokan. Hadlok kita. Sa may giwali nila nito, ay mo kabalaka, kay naanhan nato ang Diyos. Di, nangamatay mo lagi noon. Sulat na sa asa ganito, Mikiyas no? Ang Pangulo sa Israel. Basahan nyo na. Pare, nagdawat og sohol. Ang mga propeta, nagdawat og suborno. Kaning propeta nabubat og pulpito. Mo man ang propeta boy. mga pare gyapon na. Ay, pastor, kanang nagbuhat og mga pulpito ba dalan-dalan nila ba? Pati pastor. O pulpito, propeta ba nagbuhat sila bagdalan ba? Yan nila gyud si Kristo dero maglukso-lukso mo pagbasa. Wala kay. Wala gid. Baka man po magpagino-ginoo ko pa Kristo filosofi. So atong balikan kabuang. atong balikan tong kuan ko ba si di ba ang mga pare kanato pangulong pare sa si Caiaphas wala man gidungog sa Biblia nga na kinapatay sila. O kaning si Pilato wala man dito. Dili na mga kaliwat niya ron. Nya karon Mga Israel mga karaang Israel. So karon ang sa Papa ron na kumbaga iyan nang gikuha tong kung kasi papel ni Anas Caiaphas na pati pud si Pilato kasi siya naman presidente da sa sa Vaticano. Sa kanang kumbaga siya natanan dito. Siya 800 plus na membro niya. Pero nahimo siyang city. Di kasi dinasod siya. Nasod nya karon kay unsa man na iyan natanan. May muot ng punta na yung Kanang po dahil. kung sa anon nga pandong ana sa iyang ulo. Namnas Biblia, bantayan nyo ni, nagpamanamahan ni, nagpandong-pandong. So siya nag-act ni Si Kristo nagpandong ana. wala. Si Anas, biyag si Caiaphas, nagpandong mga... Tama gid. Di-act niya si Anas si Caiaphas pati si Pilato. Boy, sakit-sakit yun na, boy. Bahala naman na. Kamo mga pare, mga pastor. Salamat ninyo, mga pastor ha. Ako tinood yung Katoliko ha. Naman ko rebulto dire. Pero wala na igaw mo eh. Ako wala nang gibutang diha kay ako ang gituman pod ang sugo ni Kristo. Nagsigira man gani nga boy, mo ingon gyud ko sa Katoliko kasagaran maigo na kong Katoliko. Katoliko gyud ko boy. Dako kay kong sakripisyo sa Katoliko kadagang mga leader ako kailanan ako nagbaklay ko diha. Pulihan nga kog pare di nga wa man nakabalo sa kasaysayan sa matalam sa tuong lugar dire. Tama gid. Langyaw po na sila. Langyaw gid kay Paman-aman. Ini kung mabad sila di. Mabad sila di. Ibalhin sila yung lugar. Yung sugot po mo anak ang mga Katoliko. Sugot mo anak nga walaan ang ato ang mga karaan sa una nga gisunod nato sa katigulangan kanang pag-aso-aso kanang anak. Usa pa makuha na anak god. Tama. Ang unang naapoy uban nga mangloy apod insa ay kuan na lang nanay kay kikalagi hangop ni siya kay wala man gumulo paso. Dili katong pare sa Darwin po dili mo po na madto dito. Bira bahala mo di ay padayon mo na sa inyong pagtulunan di nga gituis mga taong wala lamang mabalhinon sa balaod sama silang gibuhat sa ubang panit sa kasulatan. Kamo mga pare ni biya sa kamatuoran gitudlo niyong sayop tukbod kadto sa kalaglagan Malakyas 2 di ata kaninyo magpakisayod ang mga tabahin sa akong kabubuton kay kamo man ang gitugutan sa Dios. Tama Nga labing kamanan apan kamo mga pare ni biya sa kamatuoran na nagaladhala og buta piang man buta kanang revolto buta piang
Bisan sa kung gani mo. Malakyas na, may basig maingon po mo kanang naana po die hard din eh, maingon sa gibirang pare to. Basahagod na di oh. Malakyas. Bandlong sa Ginoo ang mga pare. Oh. Bisan sa meaning ang magtutudlo. Wala man may pato gyapon ng Biblia kuno. dire pero May gyapon ng pare di sa meaning ang oh magtutudlo. iko eh. Katong yun. Gipas nila ang kamatuan. Katong maingon nga kamo mga pare, diha kamo maghilak og magdangoy-ngoy sa gangaan sa templo aron luwasan mong katawan. Gidahakot yun dito sa imperno kay gisalasaran man kaon na mo ana kaon. Oh, hubad gani ni Padre Darwin no, naulawin no ko, katoliko ko. Nangutan naman dito ngano ko no ang tao dili ko no paimnon og dugo o kanang bino. Oy, dana sa Padre Darwin nagisulyan na kamong pare, sukot mo na mo yung tubag. Mura yaga kay sige katawa mo. Hoy, pitok-pitok. Sama na. Ina na nanudlo si Jesus sa una. Masig katawa, nya magsig debate, sig katawa. Dili. Ina amaras Biblia, bantayan niyo na agik-ik ni sila pangatawa. Amo po mga CFD, magsige ayo mo hisgot kung saan yung paglusot. Paghisgot niyo mo kaluwasan. Pasalamatin niyo mga pastor nga buotan no. Pasalamati po niyo nagwali nga buotan, pasalamati po na yung kanang mga nanambal po na naluya nagantos manghihilot ng kabos mga kayo no. Pasalamati po na ay inyo yung kulto. Kung mao na yung trabaho ana unsa man na gilingla ang mga tao. Tapagin niyo na inyo ang mga taong nasa kabos. Kabalo ra ba ko nga kung naay dato balik-balikan ninyo nagpangayo. Kung naay pobre kay mamatay mot lang. Nya wala ra ba sa Biblia ang ilang balaod ko no? Wala na sulat sa Biblia. Ani, ako rin maging isulti boy. Kay ni man si Kristo, ang dili na ko gusto nimo anak, dili ka init, dili po ka bugnaw. Ya sige lang kung di ko kaginaw ina kagabi yung makita na ko itong mga kalag. Nool inalagod ang ako ang pamilya nulbi tama gigingon nimo dito. Nagdumot mong ko nila oy badlo nga ragod sila okay nagsige na sila. Oh, nag-inom pagid ako mga bata, nag-away pagid nul. Ikaw rin ang ikinahanglan ako kaluwasan. Dito to, bago lang kayo nanhawa ang nag-Bible niyo dito. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang, napadpad din ni sa itong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Mga ito pastor na nagsulting maayo dito ato, pagyamiran pa ng mga katoliko diya. Okay, mas maayo pa itong mga pastor kay. Salamat ninyo mga pastor kay ngano manaingon man Ginoo ang uban gibuhat kong mga pastor manghihilot og mananambal. Mga pare ibadlong. So wala gihimo ang mga pare. Wala eh. Ang ilang giangkon ng banggod gibuhat sa Dios si Pablo nga mahimong pare. Nga kinsa nagpatay ni Pablo. Ang Dios, ang Ginoo may nagbuhat niya. Mo si Kristo ang tinuod nga pangulong pare. Gihalad siyang kaugalingong kinabuhi. Ang pare nagalalalan mag butang pian. Mahadlok mangani mamatay. Hadlok din. Goros mo. Okay, kamang may mga pare, kung may mo, ikyas kung wala. Sige, hatag lang mo, serbisyo lang mo, totoo. O aniya ako din niyo din eh, pero ayaw mo aniya din nga magigdebate kay kamo na manubag ka na sa espiritu. Kung maingon mo na sa espiritu anong gasa tunay po ninyo ang akong gisulti. Di kay sige mugtuon sa ang pagtipas anak kay dahonog ng kalibutan mulino ganin mubalik ganin kasakitan pula ng dagat unatan syaro wa mo kabaloan ang gisulti sa scientist Tama sige hinuog kahit sige hinog pangayo ano tong kani lipay kay sa Santa Teresita unsa man na ay tipong bandi kay kaunog anay taya. Sa una nga panahon pwede pa na magunob magyapon ang simbahan no mga kitinukod sa tao naglinog na nukod sa tao ang simbahan ang akong templo ang inyong kasing-kasing duha o tulo nga maghisgot ka na ko ana ako sa balik-balik man gani na sila og magseremonya sila pabunalan mo gipadayon pabunalan mo sa mga ilang buwan balay kini sa akong ama gibuhat ninyo og sugalan man gyud ticket ang dayon no. Namo to sa Biblia po nga. Ana. Gihimong tiyanggihan. Buhat silang mga selebrasyon kay parang makaginansya. Ala po ba ang mga katikisa sige pong panudlong ama namo utro po ni naglibakanay. Parang daghang po manimban niyo pagtuloy po ninyong mga tao sa kalam sige panghulgaan ng dili bunyagan dili kaslon. Nangingor bang Ginoo nga dili gusto di maluwas ang tao sa seremonya sa bunyag sabot lang. Pagbasa mo mga katikista dyan maayo maka mo ako nang isulti sa una kay dugay ko na katikista ko
Bugay ko sa simbahan. Naulaw ni Hinoon ko sa kong ipagtudluan. Kung di mo ang mga batanon karong itudluan. Ang tanda ko, kung saan yung mga inputs dito. Ha, nakadaog mi sa search na imisgi. Ha, bahala mo diya. Amo, tinuod nga Katoliko. Nadi, dali mo diri. Amo, mga pare na diri. Mga pandong lang ko sa kalay sa espiritu. Mudahonog ng kalibutan. Kung di mo mahadlok sa Diyos, ako mahadlok ko sa Diyos. Dili ko nagpalis Diyos, di ko parehas gibuloy mga pare, mga pastor diyan. Mga kaon na mo, pangumpisan mo na mo, bahala mo diyan inyo ng tulubagon. Nakita na ko ang espiritu naghilak ng gitsang. Si Kristo tuas nagpabilin sa langit nagpadala sa tao sa mapod. Karon iklaro na ko panidi ko ninyo. Kapagaw na manggani ko diri og kanang sinulti binadlong nya tunawa. Ila ko karon na umaabot nga katalagman panganda mo dili madungog ang atong pag-ampo kung aduna tay jute nga sada boy nagingod ginusig itang debate sige debate kaluwasan ang atong buhaton sige asa ka nagsimbahan templo sa Dios tong kasing magbuhat lang mo maayo sige dili mo bagyaw-yaw mangayo di ang baba nabati na sige Ginoo sa pagtuon sige Ginoo ulog-ulogan palakpakan sa tutuo sige Ginoo baba siya magbase dili binuhatan sa nagbase. Salamat kamo mga Katoliko nga tinuod yung Katoliko universal ha. Kamo pod nga mga tinuod nga pastor ha nakasabot namo mga gwawali nakasabot namo mga mananambal nga nakasabot namo mapaubsanon mga manghilot nga nakasabot namo na ako dinhi pero kamo manglibak ko na kabalon ako. Sige na ako walang ipabot unta daghan ta mabot tas kadaghanan kay matas-taasan pa ang panahon. Salamat unta boy kaning tatanan ipasan ta niya malukop sa tibok kalibutan aron di magmahay. Tambalin nato ang atong kaugalingong doktor diba ano nagsakit ta tungod sa tong kay ubos kalagot tong anak ba na asawa o sa mga tao pod kay ubos atong silingan ubos na kontento lang ta sa tong kanon unta kumubuhat ta sa iyang sugo ang Dios kanunay magoban ka nato o duha og tulo nga maghisgot kaniya na sa tong taliwala. Amen. O sa mga hinupo ta, magpasalamat ta sa Dios. Amahan, salamat kanimo sa imong balaang espiritu. Tabagi kami lang ang magsulti ako ni ipadayag ang tanan kay aron matuman ang kasulatan. Salamat kanimo ang kalinaw, mag-uban ka kanang kanatong tanan. Amen.